Dalaygon atong buhay nga Diyos, o Amen. maayo ang atong buhay nga Diyos Praise dito the gabion Lord. mga igsoon. Amen. Sa tanang panahon ang Diyos maayo tungod kay siya nagahatag kanato sa mga butang langit nun. Amen. Kasi may ingaw na pod og langit nun nga asa may butang langit nun. Ha? Mga butang langit nun nga iyang gitagana kanato. Amen. Gihatag na sa Diyos alang sa matagusa. Praise Ang kondisyon lang kung ikaw mutuog mutuman sa iyang Amen. kasugo. Amen. Amen. So, hindi kagabi yung mga igsoon, malipayon kami nga makig-share or makig-ambit ka ninyo sa pulong sa Diyos. Amen. O gahinawat kami nga kamuusab, maminaw, o muduyog ka nato ni atong programa nga mao ang The Word of Truth. Amen. So, hindi kagabi mga igsoon, duyogi kami sa pipilat ka mga minuto o gutlo uban nga kanamo sa paghisgot sa pulong sa kamatuoran. Amen. Tungod kay ang pulong sa kamatuoran mao kana ang magahatag kanato og kagawasan. Amen. Tungod kay wala na laing kamatuoran gawas kang Ginoong Hesus. Amen. Mao ni nga ngayong kagabion malipayon kami nga makay-ambit kaninyo diha sa pulong sa Dios. Amen. So, salamat sa kagayunan nga inyong gigahin nga kamo muduyog kanamo ug mas pasalamaton usab kami sa Dios. Ingon nga mo'y nagahatag kanato ning kagayunan Amen. nga kita karon magakauban ug magakahiusa. Amen. So, sa di pa ta mo padayon mga igsoon, sama sa naandan, kay mo man kini ang atong programa. Sa dili pa kita mo padayon, maghalad una og awit ang atong igsoon, alang kaninyo og alang sa Dios. Praise the Lord. Dalaygon atong buhi nga Dios ning takna sa gabion. Maghalad ako sa kaawit nga na kaniya. Nagulan kini og keep falling in love with you, Lord. I am found with your embrace, covered by your love. You're my deepest dreams, I know. Your love so strong, Spirit come. Lift me up to heaven's throne. You restore my soul. I can't live without your touch. I need you so much. I need you more. You're my rock and my redeemer, the rock on which I stand. Yeah, yeah. I keep falling in love with you, Lord. Every beat of my heart, breath that I take, through the seasons that change, your love remains my hiding place, my home, falling in love. Me up to heaven's door. You restore my soul. I can't live without your touch. I need you so much. I need you more.
my rock and my redeemer, the rock on which I stand. Yeah, yeah. I keep falling in love with you, Lord. Every beat of my heart, breath that I take, through the seasons that change, your love remains my hiding place, my home. I keep falling in love with you, Lord. Every beat of my heart, breath that I take, through the seasons that change, your love remains my hiding place, my home, falling in love. Praise the Lord. Talaga naman yung Diyos. Praise God. Salamat kayo sa matahong nga awit ng igsoon nga nag-uluhan og falling in love. Amen. So may buto sa buto ng falling in love. Ang sabay Bisaya. Kanang tubagon po siya, catch me, I'm falling. Anak yun. Okay. Na-fall man. Falling in love with you, Lord. That is sumpay to siya with you, Lord. With you, Lord. So, salamat sa Ginoo mga igsoon sa matahong nga awit. Amen. Naot ko nga na-enjoy ka mo nga naminaw. Amen. Wa man tayo tigduyog karon kay wa man diri. So, naman tayo pamagi nga kakanta lang gyapon at least mahalaran og madayeg na to Amen. atong Diyos. Amen. Pinaagi sa pag-awit. Amen. So, padayon ta mga igsoon. Sa atong hisgutan sa niaging gabi nga nagkalakbit kita may tungod sa kasuguan. Ilabi na sa adlaw nga igpapahulay. Amen. Kung sa Hebrew word Shabbat or Sabbath. Oh. Mo ni nga ato ipadayon mga igsoon tungod kay hangtod karon sa giduphan na ni Ginoong Hesus ang maong kasuguan nga gihatag ngadto kag Moses nga gipatuman ngadto sa tibuok banay sa Israel. O sa walay na record nga adunay usa ka tawo nga nakahimo sa pagkakumpleto sa napulo ka sugo gawas kan Ginoong Hesus. Amen. That's why sa pag-ingon niya nga natapos na tungod kay natuman niya ang tibuok nga kasugo, ang tanang kasuguan og nagisi ang tabil ngadto sa tabernakulo. Amen. Mao ni nga sa atong kapanahonan karon unsa man di ay ang gipadayon ug unsa pod ang wala. Amen. Tungod kay niadtong napulo ka sugo sa ilahang duha ka klase ang ilang law. Doon ay gitawag og ceremonial law og moral law. So, law no? Mo yan tag law, kubos. Kanang paglitok sa kay puro no. Oh. So, mo ni mga igsoon nga kining adlaw igpapahulay istrikto kining gipatuman sa una sa panahon sa dispensation of law. Oh, law dispensation. Nga diin pinaagi ni ana mga igsoon bisad kinsa walay gitugutan nga magabuhat sa ilang mga buhaton. Sulod o gawas sa panimalay. Tungod kay gikinahanglan nga ang matag usa
magabuhat sa adlaw nga igpapahulay. O kinsa man ang yatagan sa maong balaod. Matod pa sa propeta nga si Malakias. Sa Malakias 4:4 gihatag ngadto sa banay sa Israel. Mao ni nga doon na pa ba kini connection sa atong kapanahonan ingon nga ang atong kapanahonan dili na managsama sa kapanahonan sa maong balaod. Mao ni nga atong gituki kani kung unsaon man nato nga bisan ang mga katawhan nga gihatagan mismo sa Dios gipat sunod sa Dios niya na maong balaod nga kinahanglan pagatumanon wala may bisan kinsa nga nakahimo sa pagtuman niya. Amen. Mao ni nga kung atong padayonon kini sa pagtuman ang akong pangutana sigurado ka kang mamatarong. Ikaduhado ko pangutana, kung dili ka makatuman sa maong napulo kasugo kay wala may palaktawan bisan tulpok dinhi. Tulpok or tuldok, no? Kinahanglan imo mang pagatumanon. Ibaluay mga igsoon nga ang sala misulod pinaagi sa balaod. Amen. Og ang sala dili kana limpyo atubangan sa Dios. Amen. Kay ang sala mo ay hugaw sa atubangan sa Dios. Amen. Og ang sala mo ay giingon ni Propeta Isaias nga makatabon o makapasalipong sa iyang namong dulongog. Mao ni nga kung atong pagabuhaton ang sugo ngadto sa mga Hudiyo nga gitapos ni Ginoong Hesus. For what? Para asa? O unsay purpose nimo nga imo mang pagatumanon? Amen. Nakikompete ka sa mga Hudiyo kanhi? Or gusto lang nimo nga ikaw mutuman sa ilang balaod bisan og ikaw dili Hudiyo? Matod pa sa pinadayag sa atong gibasa nga ang tanan nga nagapaka-Hudiyo sinaguga ni Satanas. Amen. Kung ikaw dili Hudiyo or walay dugo sa pagka-Hudiyo nga magabuhat sa mga bulahaton nga iya sa mga Hudiyo nga magasunod sa balaod nga exclusive lang sa mga Hudiyo, ikaw nagapaka-Hudiyo. Amen. Amen. Og ang nagapaka-Hudiyo sinaguga ni Satanas. Unsay sinaguga? Unsay sinaguga? Sinaguga tigumanan, simbahan, meeting place or meeting hall, o dili nakamatawag nga templo sa buhi nga Dios. Amen. Kung sinaguga ni Satanas, ang Satanas mo ay nagapuyo kanimo. Amen. Nga naman, tungod kay nagpaka-Hudiyo ka, Amen. bisan dili. Amen. Mo ni mga igsoon sa dili pa ta mo padayon sa atong gisgutan. Ato sang basahon ang atong key verse. Dos Timoteo 2 Timoteo 2:15 palingkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw
nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Praise God. Salamat sa tumboy nga Diyos sa iyang mga pulong. Pagampo kita. Labang balaan o sinimbahan na mo, Diyos. Amahan na mo nga langiton, dalaygon ka sa ulay katapusan ng Ginoong Hesus. Salamat ni kagabion nga imong gihatag ka namo. Salamat sa imong paglugway sa mong kinabuhi sa tibok adlaw na mong mga buluhaton. Ikaw nag-auban ka namo. Ikaw nagagiya o nagpanalipod o nagapalayo sa dagway sa kadautan. Mga disgrasyang mga katalagman. Nga din ikaw gayod nagahatag ka namo sa kinabuhi hangtod ning maong oras. Bisan pa ni kay gayonan nga maghatag ka namo, Lord, papasalamaton kami kanimo. Aron kami makapadayon sa among mga buluhaton. Ingon nga ikaw among gisangyaw. Nga din ikaw mao ang among gi-broadcast nga mao ang kamaturan. Salamat, Lord, nga bisan pa sa mga katawhan nga nagapaminaw ni ining maong programa. Ikaw magahatag kanila sa padalangin nga espirituhanon, nga magaabdi sa ilang kasing-kasing, nga magahatag sa espiritu sa pagkamadinawaton, nga magahatag sa mahait nga pagsabot, o dubagad-dugang sa ilang kalam kay balo, nga matuhog nila ang kamatuoran, o sabtan nila ang mga pulong nga magahatag kanila ngadto sa pagkamatarong nga magadala ngadto sa kinabuhi. Dalaygon kamahan nga magatabang ka sa imong mga alagad karon, nga mga pulong nga magagula sa imong sa mga sabak. Ikaw magapamulong nini magapaabot ngadto sa mga katawhan, nga ang imong gahom ipadala og magapamuhat nini man. Dalaygon ka sa uli katapusan, Lord. Ug salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, padayon ta mga igsoon. Adtong niaging gabi nagahisgot kita nga dunay mga pangutana. Kaya nagahisgot man kita ang kasuguan gihatag ngadto sa tibuok banay sa Israel. Kung moingon og tibuok banay, wala na ilabot ang silingan ni ana, katilingban or ang banay ni Israel, banay ni Jacob. Kung dili ka kaliwat ni Jacob, dili ka banay ni Israel. So, literal gayud kini, dili kini ingon nga spiritual nga ikaw Hudiyo, nga sa espirituhanon dili. Kung dili literal gayud kini, kay ang ilang pagtuman ni literal gayud ang ilang pagtuman ni ining maong mga buluhaton. So, bisan pa og magpailaka nga ikaw Kristohanon, kay literal man kining maong sugo nga gihatag sa Dios sa tibuok banay sa Israel, wala gayud ikay labot niini. Kung unsa man ang ilang gipangdili, kung unsa man ang ilang gitugot, kung unsa man ang ilang angayng pagabuhaton, o unsa man ang ilang dili angayng pagabuhaton, wala kitay labot tungod kay wala kitay kalabutan sa banay sa Israel. Amen. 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 So kung moingon ang kasuguan nga kinahanglan imong pagabalaanon ang ikapito ka adlaw, nga mao ang adlaw nga ipapahulay. Kung ikaw dili ka Hudiyo, wala kay labot sa ilang pagbalaan sa maong adlaw. O wala kay labot nga sa ilang pagpahulay kung magsundog-sundog ka niya na ikaw nagpakahudiyo o ang tanang nagpakahudiyo sinaguga sa Satanas. Amen. Amen. Mo ni mga igsoon, that's why natapos ka na. Tungod kay ang kaluwasan nga gihatag o giandam sa Dios. Kay gi-refuse man nila ang ilang, ni-refuse man sila sa ilang manunobos. Matod pa ni Ginoong Hesus, sa Juan,
nga mianhi ako nga nagdala sa ngalan sa akong amahan, wala Amen. ako ninyo pagkadawat. Amen. Apan nadaay nagadianha ninyo nga nagadala sa iyang kaugalingong pangalan, inyo silang gidawat. But pasabot kining gadala nga nagpatuo nga dili tinuod. Amen. Oh. Mo'y ilang gituohan. Ug mantod pa sa usa ka comment nga ako nahisgot na basahan mga igsoon. Nga bisan pa si Apostol Pablo nga mo'y nagdala sa ebanghelyo sa kaluwasan sa mga hintil, wala na nila tuuhi. Og tukma gayod ang pagkaswat ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro 3:14 hangtod sa 18 nga bisan pa si ang mga sulat ni Apostol Pablo ilang ginatuis. Amen. Nga naman, mas makinadmanon pa sila ni Apostol Pablo nga tinawag ni Ginoong Hesus dito sa dalan nga matulid, Amen. dito sa dalan sa Damascus. Ha? Amen. Walay tao nga sa atong panahonan karon, sa atong panahon, sa presenting panahon, ambot kung doon na ba'y sama nga gitawag nga sa Dios nga sama kang Apostol Pablo. Wala. That's why nagaingon siya sa Galacia 1:8, ang tanang musukwahi nga magwali og maayong balita nga musukwahi sa ila nang gikawali, kung dili nimo siya dawaton, kung ikaw imo sa gipakasayo, ikaw mo'y ipatunglo. Amen. Ipatunglo siya. Amen. Bisan pang manulunda. Ang manulunda mas labaw na tog kahimtang ingon nga tao. Oh. Ug bisan pang manulunda, walay labot sa atong kaluwasan tungod kay ang pagaluwason sa Dios ang mga katawhan. Apan sa unang Pedro 1, nagaingon siya ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong Amen. sa maong panahon nga moabot nga ang mga balaan sa Dios iyang Praise the Lord. pagaluwason. Amen. Amen. Pero unsaon nimo sa pagkabalaan? Unsaon nimo sa pagkaluwas? Kung ikaw kanunay nagasupak sa balaod o imong gipakabalaod nga wala kay kalabutan sa Amen. sugo sa Dios Amen. o dugay rang natapos. Amen. Ha? Dapat kung imong pagabuhaton ang maong kasuguan, musunod ka sa ilang balaod. Amen. Kung unsay pagabuhaton sa mga tao nga magasupa sa maong balaod sa adlaw nga igpapahulay. Amen. Unsa man diay ang balaod sa adlaw nga igpapahulay? Kinahanglan, una, kinahanglan subay sa balaod. Nganuman, kay ngano maayo ang balaod kung ikaw mutuman subay sa balaod. Amen. Oo. Walay saluan, bisan usa tulpo kukudlit ang tanan kinahanglan tumanon gyud. Bisan kinsa nga nagbantay sa tibuok nga kasuguan. Sa Santiago 2:10, og magkalapas sa usa, malinapason sa tanang sugo. Amen. Malinapason sa tanang sugo. Muna akong giingon, mura kang antibac. Antibac sa to, 99.99% of germs kill. Pero na 0.0001 mao na mo dani ni mo tanan. Sama sa giingon ni Ginoos nga ang usa ka jutang igpapatubo ibutang diya sa tibuok minasa. Mulihok na siya tanan. Amen. Ingon ni ana ka istrikto ang balaod. Amen. So
Unsa may pagabuhaton sa mga taong nga nagasupak nini. Nga bisan pa unsa sa pagtuman kinahanglan nga dili ka magbuhat sa bisan unsa, bisan ang imong mga anak na lalaki o mga babae, bisan ang imong mga sulugon o ang imong mga kahayupan, mananap. Dili ka maghaling sa kalayo, dili ka magluto. Oh, duha man na pwede ka maghaling sa kalayo. Kaya magpainit siguro. Labi na kung titungnaw, onya kung magluto ka, kinahanglan ka nga maghaling sa kalayo. Oh. Dili ka magdala ni bisan unsang butang napil na bisan unsang apil butang. Apil lang Biblia, apil lang bulpin, apil lang notebook. Kay mo adto ang magkaskuan. Ang adlaw ipabawlay adto man sa sinaguga. Sa inagog. Oh. Matod pa sa Nehemias 13, kinahanglan nga takpad ang pultahan sa syudad aron walay makasulod ni makagawas. Sulod sa adlaw nga ipapawalay. Ano sa aman magsugod nga dili na magabuhat? Gikan sa pagsalop hangtod sa pagkaugma na sa pagsalop. Oh. Amen. So 24 hours wala kay pagabuhaton. Unsa ang pulong pahulay, tanang kalihukan ug buhaton walay babuhat. Kinahanglan tulog ka or patay. Ang maong ang meaning tulugan sa maong pahulay. So unsa man ang silot sa mga dili matinumanon ini. Gani ang isa ka babae nga napalgan nga namunit og kahoy sa adlang ipapahulay sa walay ko kakaluoy gipatay ni. O basin mo ingon ka dili naman ni mao mo ato ka unsa man day nga adlang ipapahulay nga imong gisunod. Amen. Kung mayon ka adili lahi na to ilang kapanahonan doon na ba di ay gisugo sa Ginoong Hesus or ang mga apostoles nga naggapos niya ng adlaw nga ipapahulay. Amen. Wala. Daang tungod. Amen. Wala sa apostoles time. Kinahanglan atong sayran o bisan pa niya na dili lang sa adlaw ipapahulay labi na gayod sa pagkaon. Ha? Matud pa lalisan si Apostol Pedro sa dihang dito siya sa Hopi, dito siya sa kamulo pang luto ang iyang kauban sa panimalay. Dito siya sa atop. Ano malandong tingali siya or unsa og dibati sa kagutom. Tungod sa iyang kagutom, nakuyapan siya. Gipunawan, kuyapan. Tungod kay gikutan og sa binulanon pa nga pagkaistorya gibuntas. Oh. Tungod sa kagutom gibuntas og nakuyapan pagyud nawad-an og panimot. Og sa diyang gipunawan iyang nakita nga gituntun sa Dios. Upat ka suok nga didto ang nagkailain-laing hayop gipakita sa Dios og giingon siya kaon kuha pag ug kumaon ka. Tungod kay mao may kustumbre sa mga Hudiyo. Number 1 ha, hinumdumi dili si Apostol Pedro hintil. Hudiyo siya. Og sa iyang pagkatao sakop siya sa pamalaod og sakop siya sa kapanahonan sa kasuguan. Amen. Og nagkinabuhi siya nga nagasunod sa kasuguan. Ug wala pa itudlo. Dili ni Jesus may tungod sa pagkaon. Pero unsa gibuhat sa Espiritu Santo? Giingnan siya ang tanan di kahinluan. Amen.
Amen. Gibalaan na. Praise the Lord. Tungod kay pananawon man lagi. So doon na ikahulugan. O gisay sa iyo sa nini. Kibaw ba la? Kibaw ba ka? Nga ang pananawon literal o dunay kahulugan kinahanglan imong sabtan. Amen. Mao. Tungod kay sa iyang gibati, gigutom siya, that's why gituntunan siya pagkaon sa Dios. Ang tanang posible, ang tanang bawal mo ipakita sa Dios. Kaya naingon man siya, sa bawal sa ilahang balaod. Pabasa. Gituntun sa Dios. O may balibad sa Apostol Pedro, wala pa ko mahimong na mahugaw tungod lang sa pagkaon. Oh? Tungod kay mao ang ilang balaod. Mao ang ilang kasuguan nga magdili sa pagkaon ni anak. Pero unsa ang giingon sa Espiritu Santo? Ang tanan gikahinluan na og gikabalaan. Amen. So, kani siya, ang kahulugan usab niini nga dili lang ang pagaluwason sa Dios ang banay sa Israel. Sa ilang kapanahon sa panahon nga diha sa grasya nga kapanahonan. Tungod kay nianang panahon na patay na si Ginoong Hesus ug natapos na ang balaod. Amen. That's why ang maong sugo ni Ginoong Hesus dili na sulod sa Israel, kundili ang iyang sugo tibuok kalibutan. Oh? Unsa iyang sugo, wala gyud magsugo nga ipatuman ang adlaw nga ipapahulay. Ang iyang sugo himuong tinun-an ang mga katawhan. Praise the Lord. Sulod sa Jerusalem. Oh, Amen. himuong tinun-an unsa man sa pagkatuon. Kinahanglan matudluan sila pinaagi sa pagkabot unsaon nga makabot ang kaluwasan. Amen. Unsa ang giingon? Ang paginulsol og ang kapasayloan. Amen. Kinahanglan igawali pinaagi sa ngalan sa tanang kanasuran. Amen. Magiingon sa Lucas. O ang giingon ni Apostol, giingon sa Marcos, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Amen. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silo. Oh. Og kano sa gituman dito ni Apostol Pedro. Amen. Pag inulsol kamo og magpabautismo kamo sa ngalan ni Lord. Jesucristo, Amen. alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Amen. Pero tindaganan supa. Gasumay pa, wa pagyud mo tuman sa sugo. Amen. Oh? Gasumay pa sa sugo, gapil-apil pa sa walay labot nga kasuguan. Nga naman, unsa man di ay ang purpose ni anak. Si Nicodemo mo ay nag-upin ni anak. Ginoo unsaon man na sa tao nga makasulod siya sa gingharian sa Dios. Amen. Ha? Unsaon sa tao nga makasulod sa gingharian sa Dios. Wala mo ingon ang Ginoo sa Ginoong Hesus nga pagbantay kamo og balaana ang adlaw nga ipapahulay. Amen. Ha? Amen. Ug ari ta sa sa epistles. Ang giingon sa Hebranon, ayaw pagbiya sa dili pagbiya sa panagkatigom. Dili na adlaw pa ipapahulay. Sa dili pagbiya sa panagkatigom sama sa gibuhat sa pipila. Praise the Lord. Amen. Amen. Fellowship.
Amen. During bisan unsang adlaw, kung ikaw doon na kay schedule alang sa pagpilisip, mo'y imong gibatasan, pwede. Amen. Kay ang adlaw ipapahulay dili lang kay sa Sabado. Doon ay bagdaghang mabasa nga doon ay isa ka tuig, doon ay isa ka semana, doon ay kaduha sa adlaw, o sa isa ka semana. Gituman ang gibuhat ang adlaw ipapahulay. Ha? Pero alang sa mga Hudyo. Amen. Dili para sa mga hintil. Dili para sa mga hintil. Amen. Og ang pagkaon nga gidili adto ta sa Council of Jerusalem. Ha? Ang gidili nga dili gayud ipagkaon og hugot nga pagadidaan ang mga katawhan nga sulatan sila nga magadumili gayud sa pagkaon niini kadtong gikahalad sa mga Dios-Dios, kadtong naluok o kadtong dugo. Amen. Tulo. Ano magulay bawal? Amen. Tulo. Nga naman, Basaha. ang giingon sa Timoteo. 2 Timoteo 4. Ito na lang sa Bible. 2 Timoteo 4. Ito saan basahon? Tanawa sa Bible na limaan. Di kahinluan na ang tanan. Uno, tres pa yung sunahan. Sige. 4:3. Bisan og siguro nes uno. Kapitulo 4. Uno Timoteo. Unang Timoteo 4. Masayot na sila na. Ano? Sige no, basaha. Unang Timoteo, Kapitulo 4. Ug ang Espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang panahon na dunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tuluohan sa mga yawa. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon kinsang mga kaisipan na nga paso nga daw pinaagig binagang puthaw nga managdili sa pagpangasawa ug magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila nga nanagtuo og nang nahibalo sa kamatuoran kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kun ginadawat kini uban sa pagpasalamat kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Amen. Amen. Ug imo nang usa-usahon mga igsoon. Kung mukaon bisan pag mukaon kagwate og di ka lud-on ni ana. Pwede. Kana. Amen. Ubas pagpasalamat. Kay unsa kay kini nabalaan naman Amen. pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Amen. Ha? Amen. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway. Ug may tanang butang na eksepsyon. Ha? Tanan nga madawat sa imong ginawaan. Kana Amen. uban sa pag-ampo Pasalamat. o pagpasalamat. Amen. Amen. Apan kung gaduha ka sa pagkaon ni anak, Ay, naman. matod pa ni Apostol Pablo sa Roma 14:23. Roma 14, ang tanan nga dili pinaagi sa pagtuo. Apan ang tawo nga may pagduha-duha may tungod sa kanunon ug unya mukaon niini mahinukman siya sa silot kay ang iyang pagkaon dili man gumikan sa pagtuo kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo kini sala.
Amen. Amen. Kung ikaw nagatuo nga kanang maong hayop hugaw, kung ikaw mukaon uban sa pagduha-duha, nakasala ka. Amen. Tungod kay wala ka magbuhat pinaagi sa pagtuo. Amen. Pero kung nagkaon ka ni ana uban sa pagpasalamat o pagampo, gibalaan ka na sa Dios. Amen. Unsa lang ang dili pakaon? Ha? Pangita ang Council of Jerusalem. Ang dugo, ha? Ang dugo, ang gihalad sa Dios ug ang nalook. Nakita niyo pa. Natin. Mo na nga Ako kito man ah. Acts 15. oh. Ah, Concilio sa Jerusalem. Oh. Ano? Basa mo? kung imo lang pagbasaw di dito na natos kuan. Pangita ang verse. Yara. Gisubli pa na siya. Sa 20. Mm. Buhat Kapitulo 15 bersikulo 20, hinunua ato silang sulatan nga dumilian nila ang mga nahugaw sa mga Dios og ang pakigilawas ug ang pagtilaw sa unod sa mananap nga naluok sa dugo. Kay sukad pa sa karaang kapanahunan si Moises adunay iyang mga tigmantala niini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat ginabasa man sa sulod sa mga sinaguga sa tanang adlaw nga igpapahulay. Oh. Kana mo igibalik sa pagpahinungdong sa mga apostoles. Amen. Tungod kay ang pinaka-importante nga dili ka mahugaw pinaagi sa pagkaon. Amen. Ha? Nag-ingon ba og buak og koko? Tibuok og koko? Ha? Magtisap-tisap? Amen. Musubad? Ha? Wala. Mayon ang isa. Og sa tibok sa yuta, how about sa dagat? Tanan. Why? Bisan sa kalangitan. Amen. Nagkamang. Og daglangoy. To ison pagidang po. Tanan. Klaro man tanan. Amen. Wala mag-ingon ang Ginoo. Ang pulong sa Dios. Nga, likayi ang pagkaon sa baboy og sa alimango og sa mga isdang walay hingbis og unsa pa sa mga pagkaon sa dagat nga mapula ug maluto. Ha? Wala. Amen. Ngano gibalaan sa Dios. Amen. Matod pa sa kanang sa nursery sa una or sa elementary. God made the sun, God made the trees, God made the mountain, and God made me. Oh, thank you God for the sun and the trees, for making the mountain and for making me. Amen. Dili lang tanan. Pero ang giingon jud dire, tanan, Praise the Lord. Amen. tanan. Kanang gibalaan sa Dios. Amen. So, unsa may hugaw? Unsa may hugaw ato ba sa kadtong mananap nga naluok, kadtong dugo, nganong dugo man nga mahugaw man tungod kay ang dugo mo'y nagahatag kinabuhi Amen. sa unog. Amen. Mao. Ha? Bisan pag tao mawad-an sa dugo patay. Amen. Oh. That's why ang manok, ang hayop ihawon iula gyud ang dugo. Amen. Oh. Kay nagkahurot sa dugo,
patay gyud na siya. Amen. Mo ni nga nag-ingon ang pulong nga atong gibasa. Unsa to? Adunay mga tao. Ha? Uto na to sa Timoteo. Unang Timoteo 4. Basahon tanan. No? Ug ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga espiritu o sa mga tuluuhan sa mga yawa. Diba? Og ang espiritu sa tanang. Dako nga espiritu. Amen. Letter E. Dako. Amen. Sa tinaw. Nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon. Nagaisgot kita og kaulahiang panahon. Amen. Kaulahiang panahon. Gitagna ni Propeta Joel nga sa kaulahiang panahon, ibubo sa Dios ang iyang Espiritu Santo. Amen. So, sa dihang natuman nga gibubo sa Dios ang iyang Espiritu Santo, sa panahon didto sa adlaw sa Pentecostes, didto sa Jerusalem, sa ibabawng lawak nga adunay 120 ka tawo nga nagahulat sa outpouring of the Holy Ghost nga gisaad sa Dios. Og sa dihang niabot kana matud pa ni Apostol Pedro tungod kay ang mga tawo na hinganghat tungod kay nganong ang maong mga tawo nga mga Hudiyo nagapamulong man sa among pinulungan. Ug matud pa ni Apostol Pedro sanglit ikaysiyam pa karon katakna sa kabuntagon basin og nagtuo mo nga kining mga tawhana mga hubog dili kini sa mga hubog kun dili mao kini ang katumanan sa gipanagna sa propeta nga si Joel nga sa kaulahiang mga adlaw igabubo sa Dios ang iyang espiritu sa tanang Amen. kaulahiang panahon, kaulahiang adlaw. Nganong kaulahiang adlaw man? Pag-isgutan na to ng mga igsoon, sunod ato sa ning kay ngano ang maong atong adlaw, ang atong kapanahonan, mao kini ang hinapos nga kapanahonan. Amen. Human na. Mahuman na kini. Mao na ang hukom. Amen. Okay. Oh. Amen. Amen. Kini nga atong dispensation nga gitawag og grace dispensation, Holy Ghost dispensation or church dispensation, apostolic dispensation. Nganong mutawag mag-apostolic dispensation tungod kay ang gisugo sa Dios ang mga apostoles Amen. aron sa pagpakatap sa iyang maayong balita lukop tibuok Amen. kalibutan. Amen. O ngano tungod kay sa iglesia unang gipahimutan mao ang mga apostoles. Amen. Kinsa ang nagapahimutan nga na? Mao ang Dios. Amen. Sa wala pa ministry ang Ginoo, nagpili siyang mga apostoles. Personal nga iyang gipili. That's why ang iyang mga apostoles mo'y iyang gisugo. Amen. Nga naman, tungod kay mo kadto ang magapanglihok, lukop tibuok kalibutan. Praise the Lord. So, nining kaulahi ang mga adlaw. Nganong kaulahi ang mga adlaw man? Matud pa sa Pedro, nga ang usa ka adlaw sa Dios maingon og usa ka libo ka tuig sa taon. Amen. Ingon og usa ka libo ka tuig sa taon. Nganong mga adlaw man? Tungod kay or kaulahi ang yun sa ni panahon. Kaulahi ang mga panahon. Mga panahon. Nganong kaulahi ang mga panahon man? Tungod kay wala mag-inusara sa adlaw sa Dios ang atong kapanahonan. Amen.
Niya na tas 2020. Kung ato na siyang sukdon sa usa ka adlaw sa Dios or usa ka libo katuig sa tao, niya na tas 2 ka adlaw. Oh, mo nang mga kapanahonan, ulahing kapanahonan. Amen. Oh. Kaulahi ang mga panahon, adunay managpaniya gikan sa pagtuo sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu o sa mga tuluhan sa yawa. Amen. Magapamiya tungod kay dunay mga tao nga malimbungon nga nagapatuo sa mga tuluhan sa yawa. Amen. Unsa man kining mga tuluhan or doktrina or katudloanan sa yawa. Ha? Usa na niining pagkaon nga nagdumili sa pagkaon ug sa pagpangasawa. Amen. Nganong didaan man sa pagkaon kung wala ibawal sa atong kapanahonan. Amen. Ha? O sa panahon ni Moses, iyang gibasa ang maong balaod, ang sugo sa adlaw nga ipapahulay aron ang katilingban sa Israel masayod unsa ka importante alang kanila. Amen. Apan ikaw kung dili ka Hudiyo, dili ka banay sakop sa banay ni Israel, ayaw pagatumana. Amen. Kay ang nagapakaudiyo, sinaguga ni Satanas. Amen. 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 Praise the Lord. Unsa? Magapatuo nga ang baboy hugaw. Nayawaan. O gisod ang espiritu diligyon dito sa mga baboy. O nangambak dito pangpang nangamatay ang kanang baboy. Wala mag-exist karon. Ha? Amen. Dili i-conclude nga ang tanang baboy hugaw gibalaan o gihinluan na sa Dios. Amen. Bakit na nila pagsabot? Ha? Mga professor, Saan ba? Tagay ko bersikulo. Nabay bersikulo nga nagabawal sa mga hintel sa pagkaon sa baboy. Hudiyo na mong bawalan ang nasa unang panahon. Sa unang panahon. That's why, sa ako lang pagsabot, kay ni-refuse Apostol Pedro, sa diyang gitunton sa Dios ang upat ka kanto, ingon nga tabil, o sana tilon. Dito ang tanang hayop nga gidili sa pagkaon sa ilang kasuguan. Matod pa ni Apostol Pedro, wala pa ako mahugaw tungod sa pagkaon. Amen. Wala pa ako mahugaw tungod sa pagkaon. Nga naman, tungod kay Hudiyo siya. Oh, Amen. tungod kay nagbata siya, nagkinabuhi siya, nga mao kanay ilang nasabot sa ilang balaod. Apan pag-abot sa atong kapanahonan karon, gihinluan o gibalaan na sa Diyos. Ngano, unsay purpose? Pagkuha o kumaon ka. Amen. Kay kanang tanan gihinluan o gibalaan na sa Diyos. Amen. Maingon usab nga ang mga Hudiyo dili na mo ay pagaluwason ra, kun dili ingon usab niya atong mga walay labot sa katilingban Amen. sa Israel nga mao ang mga hintil. Amen. Oh. Sa unsang paagi nga ikaw maluwas? Ugasa ang imong sala, paghinulsol o pabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Nga mao ang ngalan samahan sa Anak o Espiritu Santo. Amen. Ha? Ayaw na anang pagkadili matinuhon. Ayaw na anang pagtinuis sa pangapulong nga gituga sa Dios. Amen. Nga mo'y paglaban sa imong pagtulunan og dili pagtuluuhan. Pagtulunan sa Dios. Amen. Kung dili tuluuhan sa yawa. May ingon diri. Amen. Muna mga igsoon, kinahanglan nato sabton ang pulong sa Dios.
managlahi kitag kapanahonan sa mga Hudiyo sa ilang panahon, sa ilang kasuguan. Moses. Kay og imong ipilit nga ikaw musunod sa ilang kasuguan. Unsa ang kondisyon sa nagasunod? Ha? Unsa ang silot sa tanan nga makalapas? Bisan 15, Exodus 35:2. Bisan 15 ang makalapas kinahanglan pagapatyon. Amen. Ilabi na sa adlong igpapahulay. Mao gina sa adlong igpapahulay. Pinaagi sa duha kung tulo ka mga saksi. Kung dunay sumbong paluyuhan sa duha kung tulo ka mga saksi. Pagapatyon sa walay kukaluoy Amen. ang nakalapas sa maong sugo. Ang akong pangutana, mga kriminal ba day mo? Praise the Lord. Or kriminal ka? Mga kriminal mo? Walay mamumuno nga makasulod sa giharian Amen. sa Dios. Amen. Sa atong kapanahunan. Amen. O ikaw makapatay, gukdon ka sa balaod sa atong nason. Kung ikaw makapatay, pagasilutan ka. Amen. O wala kay katungod nga mupatay sa kinabuhi sa tao, tungod kay dili ikaw ang naghatag niya. Amen. Mo ni mga igsoon nga. Dali man gapat yung pinagipagbato sa walay ko kaluoy. Wala ni giadapt sa atong gobyerno. Pero sa panggobyerno sa Israel, giadapt nila ni. Kay mo ni ilang moral law. Oh, civil law. Oh. Oh, ceremonial law. Giuyuna na. Amen. That's why dunay pagapatyon. Dili sila makasa sa balaod tungod kay gitugot sa balaod nga ilang pagapatyon. Amen. Pinaagi sa pagbato. Conflict Amen. sa balaod nato karon nga naman kay dili na kini. Dili kini para sa ato. Amen. Para sa hintil. O kini nga balaod sa una ra ni sa panahon ni Moses. Amen. O gitapos ni Ginoong Hesus Amen. dito sa cross sa Praise the Kalbaryo. Lord. Amen. Amen. Si Ginoong Hesus sa adlaw ipapahulay dito siya sa sulod sa sinagoga nagawali. Walay si Besan kinsa ang nakabadlong kaniya. Nakahimo kaniya pagpasipalan. Ano man? Tungod kay siya ang tag-iya sa adlaw ipapahulay. Wala. Sila kasagutan. Unya apil pa ang ilang pagkaon imo paggisundog. May kay di nawa na kamukaon. Di na tapong kamukaon luto, manundog tas ila. Ha? Di na punta magbistig sama sa atong bistig, manundog tas ila. Oh. Ngano? Kay nagpakaudiyo ta. Napay mas worst, anak. Napay mas worst, anak. Ha? Ya sa Galacia. Unya na. Ang worst, anak. Tungod kay wala gyud ta makaangkon sa saad sa Dios kun ato ng pagatuman. Amen. Inyong gi-reject sa Ginoong Hesus. Amen. Mo inyong gipakadak-an ang pagtuman sa adlaw nga ipapahulay. Ano sa aman mo abot ang adlaw ipapahulay? Mamatay ka. Pahulay sa dayon. Amen. Oo. Ano sa aman ang adlaw ipapahulay? Dunay yan ay sa Dios. Amen. Alang ni adtong mga katawhan na nga nagatuman sa iyang kabalauran o kabubuto. Amen.
dili pinaagi sa balaod. Unsa ang balaod? Maayo ang balaod. Ha? Unang Timoteo, unsa tong gingon? Maayo ang balaod. Oh. Sige. Kita nasayod nga ang kasuguan maayo kung ang tao magagamit niini subay sa balaod. So, Kita nasayod nga ang kasuguan. nga ang kasuguan maayo kung ang tao magagamit niini subay sa balaod. Amen. Pero kinsa may gatagan sa balaod, para asa man ang balaod. Walay balaod nga matuman kung walay masinupakon. Walay tao nga walay balaod nga ipatuman kung ang mga tao mga matarong. Ngano man dahi, ngano gatagan magbalaod? Sa nuibe. O, makasabot nga ang kasuguan wala himua alang sa mga taong matarong. Amen. Wala himua ang kasuguan alang sa mga taong matarong. Amen. Kinsa man himuan sa mga kasuguan kadtong nga tao, kundili alang sa mga malinapason o mga masupilon alang sa mga dili Diyos nun. Amen. Apila, di Diyos nun. Amen. Mga masupilon. Amen. Dautan. Sus. Ngilingay kay day. Mo na yung hatagag balaod kay mga malinapason, mga masupilon, mga dili Diyos doon. O sa mga makasasala. Amen. But pasabot, wala gyoy pagkamatarong kay makasasala man. Amen. Alang sa mga dili balaanon, mao nang nagpabilin ang baboy nga dili pakaon o ang mga seafoods kay dili man balaanon alang kanila. Ngano man tuluuhan sa yawa, but unsaon man pagkahimong balaan og tuluuhan sa yawa. Amen. Alang sa managpatay amahan, mga kriminal. O managpatay inahan, alang sa mga mamumuno, Amen. sa makilawason, o sa mga makiunay isig kalalaki, vice versa. Oh, Amen. sa mga bakakon, samot kay ang amahan sa tanang bakak mo miyawa. Amen. Oh. Sa mga tigpanumpag bakak. Kung sa tigpanumpag bakak, mo pamatuod ka sa bakak. Oh, musaksi ka sa bakak. Mo pamatuod ka. Oh. Saan man nimo pagkahimong matarong. Mauna nga matud pas Biblia. Sa Jeremias, matud pa sa Jeremias 17:20 hangtod sa 20. Dili. Saan ba to? Tibuok. Siguro malita paso na. Mateo 5. Mateo 5:18. Mateo 5:18. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa na lang katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Amen. Hantod ang tanan matuman. Amen. Unya, kay di man mo mudawat nga natuman na, human na, lain na po ang atong kapanahunan, kay gituman na naging Isos, inyo mga ipadayon na padayon. Amen. Dili gyud pagasayloan. Bisa na lang tulpok or kudlit. Amen. Kinahanglan ang tanan pagatumanon. Amen. Mao ni mga igsoon.
kinahanglan nato nga atong masabtan nga adunay pagkabahin-bahin sa kapanahonan. Oh. Og ang tanang natali sa Biblia sabis sa nagkalailaing kapanahonan og kung gibalik kana sa atong kapanahonan kana importante og angay pagatumanon kana. Amen. Apan ang gisulti sa mga apostoles nga maoy gisilyuhan ni Apostol Pablo nga kun adunay magawali nga supak na sa among gikawali kaninyo ipatunglo siya. Amen. Buot pasabot isalikway Amen. kagayon dili ka patalinghugan. Amen. Ngano? Kay adunay og ang Espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungong espiritu og sa mga tuluhan sa mga yawa. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon kinsang mga kaisipan nangapaso nga daw pinagig binagang putaw nga na managdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga ang uban aron nga uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nagtuo o nahibalo sa kamaturan. Oh. Klaro kayo ang pulong sa Dios. Amen. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios Amen. og walay ipasalikway kung ginadawat kini uban sa pagpasalamat. Amen. That's why mukaon ka, magpasalamat ka, magampo ka, o Amen. ganang imong gikaon, balaanon ka na sa Dios. Amen. Amen. Kay kung mukaon ka, nga nagaduha og dili gumikan sa imong pagtuo, unsa pagtuo? Unsa ang pagtuo? Ha? Hebrewanon. Unsa ang pagtuo? Karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginaparaabot og ang pagpanghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili makita. Og sa size og kung walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimot kaniya. Amen. Kay bisan kinsa nga magadol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa og nga siya magabalos ra sa nagapangita. Amen. Karon og mosampit ka sa Dios. Nangita ka sa Dios og nanginahanglan ka sa Dios. Amen. Amen. That's why ginahanglan nga kung mukaon ka pinaagi sa imong pagtuo musangpit ka sa Dios. Kay ang Dios nagasaad nga ang tanan uban sa pagpasalamat gihinluan o gibalaan na sa Amen. Dios. Amen. Amen. Kay kung dili pinaagi sa imong pagtuo nga magakaon ka, ikaw nakasala. Amen. Mao ni mga igsoon. Mao kana ang tuluuhan sa yawa. Tuluuhan sa yawa. Nabay mo ingon ka. Diha na sa yuta. How about sa dagat? Tanang matang, tanang butang, tanang makaon. Amen. Kay nag-iisgot og pagkaon. Matanom, mahayop, maisda. Amen. Gibalaan na sa Diyos. Amen. Unsay giingon sa Marcos 16:17? Unsay giingon sa Marcos 16:17? O kanila nga motuo maganunot kining maong mga ilhanan sa akong ngalan ilang pagulaon ang mga yawa
Magasulti silag mga bag-ong sinultihan, makakupot silag mga bitin, o kung makainom silag bisan unsa nga makahilo, dili sila mga daot. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot o mga ayo sila. Kung aduna kay pagtuo. Amen. Kung aduna kay pagtuo. Amen. Bisan pag makainom, may gagwa may makaon. Unsa man ang gisulod sa imong ginawaan? Ha? Amen. Makainom o makahilo. O makakaon kag makahilo. Dili ka madaot. Amen. Kung aduna kay pagtuo. That's why kung magkakaon ka nga dili pinaagi sa imong pagtuo, makasala ka. Amen. Kung ikaw makasala o makakaon kag dunay hilo o makainom kag dunay hilo, mamatay ka. Apan kung pinaagi sa pagtuo. Testimony na ko ni mga igsoon. Dito sa Ubay, dito sa Biabas. Unsa tong tuiga. Nyunong mi dito. Kaya nang snack. Uban sa ko mga kaubanan. Ako may nawahi sa pagdawat nako sa soft drinks. Wala gyud mo undang og buwa ang soft drinks. Hantod nga nahurot ang sulod sa soft drinks. Ingon ni ana, ang dunay pagtuo. Amen. Dili ikatugyan niya tos kadautan. Amen. Amen. Praise the Lord. Pero kung ang imong kaluwasan, ang imong pagtulunan, ang imong doktrina, nakasalalay lang sa imong pagkaon, unsa mo pag-adto sa gingharian? Ha? Dili pagkaon ang gingharian. Kay ang gingharian sa Dios dili hinimog palabas. Amen. Kung dili pinagi sa espiritu. Amen. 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 Mao ni nga gikinahanglan nato nga magtuon kita. Oh. Pamatud-an ba nga ang baboy ipakaon na? Dili lang baboy, tanan. Amen. Ipamatud-an. Tungod kay wala na gihumagi tapos na ni Ginoong Hesus ang kasuguan. Nga nagdumili ni ana. Amen. Og iya lang kadto sa mga Hudiyo. That's why sa padan-aon dunay kahulugan ang tanan nga gidili nga pagkaon nga mananap. Nahubad ni Apostol Pedro nga bisan di ay tuod sa mga hintil. Nagadawat sa Espiritu Santo. Amen. Ug matud pa sa 11 sama sa na-experience nila sa adlaw sa pagbubo sa Espiritu niadtong adlaw sa Pentecostes. Amen. Ilang gibati. Amen. Oh? Kinsa man ang mga hintil. Amen. Literal nga gipakita pananaw. Iliteral nimo na pwede nga naman diri gipamatud-an ni Apostol Pablo nga ang tanan nga makaon gibalaan sa Dios. Amen. Uban sa pagpasalamat ug pagampo. Amen. Ha? Mo ni mga igsoon nga kung diha nakakutob, wala kay labot sa gingharian. Wala kay labot kay ang ilang pagkamatarong sa ilang kapanahunan pinaagi sa pagtuman sa napulok kasugo. Og ang napulok kasugo adunay daghang under niya na. Usa na ang adlaw ipapahulay. Usa na ang pagbawal sa pagkaon. Amen. Muna anak. Karon, kung imong pagapiliton nga mosunod gyud ka, pila na may imong napatay, pinagi pagbato. Kung ikaw wala ka musumbong sa nagasupak ni ani, nakasala ka. Matod pa din nga sa Santiago 4:17, unsa?
Oh, Santiago 4:17. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini siya nakasala. Unsay matanong nga pagabuhaton? Ang pagsumbong sa nagahimo sa paglapas. Amen. Kay kung dili ka musumbong nga nagabuhat sa paglapas sa balaod sa adlaw ipapahulay, ikaw mismo nakasala ka. Imong gikonsinti ang tao nga mali na pason. Og imong gitabunan ang tao sa iyang sala. Oh, matud pa sa Roma, Roma 1:32. Wala ko sayo. Sige. Kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon. Dili lamang kay nagabuhat niini kundi giuyunan usab nila ang mga tawo nga nagabuhat niini. Giyunan nila ang mga tao nga nagbuhat nini. Amen. Apil ka sa takos sa kamatayon. Amen. Mao na mga igsoon. Higpit ang balaod sa adlaw nga igpapahulay. Apan kung dili nimo na pagabuhaton nga pilit kang musunod nga imong pagasundon aron kang mamatarong, nakasala ka. Og ang nakasala kung dili nimo isumbong nga mga hukman sila diya sa kamatayon, imo silang gikonsinti, imong giyunan, takos ka sa kamatayon. Amen. Mo giyon na Apostol Pablo. Dalay ko na tumboy nga Diyos ni kagabion. Padayon na to ni sunod gabiin usab. Sa atong sunod panagkita, panag-uban ni atong programa nga mao ang pulong sa kamatuoran. Hinaut ko mga igsoon nga adunay nakutlo ninyo may tungod ni ini mga gitan. Nga kani kinahanglan nga atong masayran. Tungod kay may kalabutan kini sa atong kaugmaon sa malabot. Amen. Nga dunay mga nagpanungha sa kaulahi ang mga panahon. Amen. Ni anatas kaulahi ang mga panahon. Amen. We are now in the last days. That's why doon na daghang mga prophecy. Doon na daghang mga pagtulunan nga nagaingon og end times. Tungod kay naa na tas katapusang kapanahonan, kaulahi ang mga panahon. Nga mo'y gisaan sa Dios ang kaluwasan nga andam na alang aron igapadayag sa mga kaulahing mga panahon. Amen. Mo'y giingon ni Apostol Pedro sa unang Pedro. Amen. Ug niining kaulahing mga panahon, magapanungha ang mga tao nga tigpay salaan. Magapanungha ang mga tao nga magapaburot sa ilang kaugalingon. Amen. Magapanungha ang mga tao nga mga bakakon, mga limbangan, aron ang mga katawhan sa Dios managpamiya sa ilang pagtuo. This is the time of apostate or Amen. apostasy. Monit ni sa kaulahi ang mga adlaw. Bag-uha ang imong hunahuna. Amen. Paninguhaa o pangayua sa Dios. Nga ang Espiritu Santo mo'y magalamdag Amen. sa imong hunahuna kasing-kasing. Amen. Nga ang Espiritu Santo matud panihuan. Nga mo'y magatudlo Praise the sa Lord. tanang kamatuoran. Amen. Dili mo'y katumanan sa 2 Timoteo 3:7 nga kanunay na nagtuon apan wala man nagpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Nga naman tuan ni ungot sa daang tugon. Amen. Sige nung Jesus mo ang kamatuoran walas daw ang tugon. Oh. Siya ang katapusan sa kasuguan. Siya ang katapusan sa balaod kay siya ang nagatuman. So kung natuman na niya na ta sa lain na po,
nga kapanahonan na mao kini ang kaulahian mga panahon. Ngani ana ta sa hinumoy nga kapanahonan. Amen. So siguro na to ang atong kaugalingong kaluwasan. Amen. Panimbasugan ang atong kaugalingong kaluwasan uban sa pagkahadlok ug pagkuro. Matud pa ni Apostol bisan wala siya ananing kamot mas nilabi pang pagpaningkamot hinoon sa atong pagpaningkamot diha sa kaluwasan. Amen. Maingon niini unta ang matag usa kanato. Amen. Kinahanglan nga magabuhat kita nga masibo sa tugon sa Dios sa atong kapanahon. Amen. Dalay ko na tumboy nga Dios ang kagabi. Pagampo kita. Mahal na mo nga langit. Dalay ko ka sa ulay katapusan. Ginoong Hesus, salamat. Ning at maong programa. Ning kay gayonan, Lord. Na ikaw nagabutyag sa kamatuoran. Ikaw nagadeliver sa kamatuoran. Ikaw nagapasabot sa matag-usa. Nga din ikaw nagapadangat sa imong pulong diha sa kamatuoran. Himo ang Ginoo nga ang pulong nga naamong nadungog ug nadawat dili kini mabulabayng kawang dinhi sa matag-usa kanamo ka kinabuhi ug matapigan kini ug mudulot kini sa among kasing-kasing nga may magahimo ug makahimo sa paggiya kanamo sa among pagkinabuhi nga may magadala kanamo ngadto sa kabag-uhan ngadto sa kinabuhi. Dalaygon ka Lord sa ulay katapusan nga magatabang ka sa matag-usa kanamo ug magapanalangin ka nga magahatag ka sa pamaagi nga ang matag-usa nga nagapaminaw niini maangko nila ang kamatuoran. Salamat Lord ni kagabion og dalaygon sa ulay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So mga igsoon, mga igala, manamilit usab kami kaninyo ning atong programa karon nga mao ang The Word of Truth. Nga mapasalamaton kami kaninyo nga naminaw og nagsunod ning atong programa karon. Hinaot ko nga dunay mga mga pagtulon-an nga inyong nadawat og dunay mga nakutlo nga maayong pagtulon-an nga magahatag kaayuhan sa atong kinabuhi. O ini na lang may kutob kini inyong higala nga magwawali ng igsuon dandan la sir nyo uban sa akong pagmangkon nga si Brother Dave Abad nga magapadamilit kaninyo nga magaingon ang Dios magapanalangin ka natong tanan. God is good all the time. Amen.